Ay, endurance here. Abot na akong mga baka gaw. Asa kong likod. Na sila yung mga bakang kuwan, gikan sa Australia. Tara. Dili pa na to sila maduol kay nanibago pa sila sa Climas, Pilipinas, pero gi-acclimatize naman gud ni sila. Acclimatize, naka-quarantine na ni sila sa kuan sa Bukidnon, sa Manolo Portage. 2 months na siguro kapin. Niabot sila diri sa farm. Try na ko nga transition feeding ba. Ang mamay gitudlo sa mua. Sa Australia lahi lang kinaon, syempre lahi pod ang klema. Unya pag-abot diri, behave man hinuon sila. So matry mi og pagkaon mamaya og napier grass sa pagkahuman, among sagulan og kanang feeds. Di punta mo builo og feeds tanan kay basig mapurdo ita, mahal kayo kuan. Mahal kayong feeds. Anyway, ganiha siyang buntag ni abot gikan sa quarantine area. Dapat i-acclimatize man gud sila para maka-adapt sila sa climate sa Pinas. So far so good. Wala mi naglisod kayo og pababa. Gitabangan mi sa taga NDA. Gitabangan pud ko sa mga amigo nako sa MBRLC, Mount Carmel Rural Life Center, silang LL. Kanya na pahigayon na mo ang pag-abot sa baka. Ano raw? 5 sila kabuk. Sila tanawon, mga healthy kayo, buyag. Pregnant sila. Unya I think mga 4 months daw ningon ang NDA. 4 months pregnant. Expect na another 4 months gikan karon. So June, July, August, September, October mag-produce sila og of course baka pod. Lain pod siguro nagkuan ta og baka niyang anak kabaw o di pwede. Ato silang pahinahinayon lagduol and then gusto na to matame ba? Matame ang baka. Salamat din ko sa mga mentors nako sa NDA, sa Benedictine, kina brother, sa kapwa nako mga dairy farmer nga nagsugod. Actually na ako sa elementary pa gyud, kung dili kinder pa sa pag dairy farming. Pero grabe ang preparation, especially sa forage development. Ang failure man gud kaniadto sa daghan daw nga farmers sumala sa mga na-interview. Naguna ang baka, una ang pagkaon. So dapat pagkaon una, tapos balay, tapos baka. Pinakaulahi dapat ang baka. Kay kung kulang sa pagkaon, unsa may kaunon sa baka, mo nay pag gama, paghimo sa Ginoo sa kalibutan. Di ba? Giprepara sa niya ang light, i-separate sa darkness, pagkahuman, gibutangan sa mga tanom, tubig, unya sa katapusan na ang tao para dili mapasmo ang tao. Inana gyapon sa pagpamuhi og baka. Salamat ko karong adlaw. June 2, 2003 niabot na gyud ang atong baka. See you. Abangan nyo update ha every now and then sa Baka Kanding YouTube channel ug sa akong Facebook. Bye.